Tanaw na to guys ang compare sa difference kuno kana ba yang comments. Diri sa pikas daghang kayong gibutang niyang bersikulo. Daghang bersikulo no diri sa pikas wala gibutangan guys og ginon nila ginon nan kuno aton tan-awon guys kining ilaha diri gibutang nga daghang bersikulos pikas nga mao daw nay bautismo kuno nga correct. Og diri sa pikas guys sa Matthew 28 18 to 20. So kaning iyang gipang bersikulo diri nga gipang lugit kay kini magong one is Pentecostal ang master ani nila magsige ni sila og pangibot og bersikulo iabono sa ilahang doktrina para magmukhang biblikanhon ang iyahang doktrina. Pero sa tinuod lang bakak kay dili man na maoy tinud-anay nga gisgutan sa context. Ang ila lang mag-ibot sila og duha ka bersikulo, tulo ka bersikulo usa para iabono nila sa ilahang doktrina para magmukhang tama kuno ang iyahang doktrina pero kung imong subayon dili mao. Now karon kining ilang gipanglugit nga bersikulo diri sa pikas o kining pikas diri nga si Jesus Christ gyud ang nagkuman, no? Sa Matthew 28:18 miingon si Kristo nga ang kagahom sa langit ug sa yuta gikahatag diri kanako. Mo di ba? So gihatag yun ni Christ ug emphasize nga ang kagahom sa langit ug sa yuta naa sa iyaha. Sa to pa kung musulti si Kristo dili na sapayan pa nga imuhang supakon. Kay siya man ang tag-iya sa langit, siya pud ang tag-iya sa kalibutan. So gi-confirm ni Jesus Christ nga all power is given unto me in heaven and earth. Then siya, go ye therefore and teach all the nation, baptizing them in the name the Father, the Son, and Holy Ghost. So kana maoy gisulti ni Kristo para makasabot bitaw ta nga nakabasa nga maunay pamaagi sa bautismo nga gusto niya. Pero unsa may nakaon sa Pentecostal, Wanes. Ang Wanes Pentecostal guys, nagsupak-supak ni Kristo. Instead ang sundo nato nga bautismo sa tubig, Amahan, Anak, Espiritu Santo, iya naman noong usbon. Di ba? May miingon si Kristo din nga ang kagahom sa langit ug sa yuta o niya gikahatag din ako panglakaw sa kalibatan iwali ang maong balita og bautismo sila sa akong pangalan. Kung kana maoy gisulti ni Jesus Christ ay sakto kay Wanes. Pero kay dili man mao na gisulti ni Kristo, wa man sa mingon nga panglakaw mo sa kalibutan iwali ang balita og bautismo sila sa akong pangalan. Sakto ang Wanes pagwali ni Pedro sa pangalan ni Jesus. Pero wala man miingon ana si Kristo. Miingon man siya bautismo sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Subuti pasabot kadtong authority nga ni Kristo nga naghatag siya pamaagi sa bautismo sa tubig nga Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kana mo'y sundon. Unya ingon pa ganin siya hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Buti pasabot kana nga bautismo di ay dili ginausbon as long as nga nag-exist ang kalibutan kana gyoy tumanon. Pero unsa may gibuhat sa mga Wanes Pentecostal, ilang gihurot og ibot, giusab, nagsupak-supak ning mga tawhana ni Kristo. Mao na nga someday sumala giingon ni Kristo sa Matthew 7:21 to 23 nga kini sila kandidato gini sila nga abugo ni Kristo. Ang ano man kay nagsupak-supak man ning Wanes ni Kristo guys, wa man mosuon siya sa pamaaging itudlo ni Kristo. So bagsak ni mayanit tulion usab ni kining mga Wanes nga wa pa natuli, wa pa na circumcision sa tubangan sa Ginoo guys.